Uy, pila na makabangka na human. Pila na kabangka na human. Nasa ni Nas. Ha? Biskot ni wata kapil ani. Oh, dali na mag-vlog ako. Wa pa ta kapil matats. Good morning matats. Saka tagbangka. Oh, good morning, boss. Ano kaguluhan to? Ano kaguluhan to? Kap, idol. Good morning. Dito to yan. Bye! Birada! Pagka ko ginana sa itong mananagat. Mananagat, libur di ay. Oh. Ating buliga naman siya. Pas-pasan dali, kaya nga mo, nasuko na. Builohe. Ang bayar bay, nagsulot ang bayar dito bay. Oh. Apit na mo man matats, apit na mo man. Gamay rekarga kay nagsugod na pag balod. Naunsa na pa po din, nagbagyo na po dito kalibutan. Apit patawala ka vlog mo tats no, sa sobra na to ka busy kay upat ka bangka ang gihabuan diha mo na busy kaayo si Tatske. Fast forward na ta matats, sa pikas bangka na po ta mahabuan no kay naatay habuon nga bariles nga isa ka buok matats. Abi ninyo, niuli atong manadagat kay nisugod na pod og bagyo, kumbaga tagilin na pod atong kalibutan garon kay naa na poy bagyo nga nisulod. Ayon na lang gani matats, nakakuha sa isa ka buok bariles no, tapal-tapal sa starting kay kaning bangka matats, bag-o ning lutaw kay gi-repair ni siya gipadak-an. Siyempre pag bag-ong lutaw matats, dako-dako jud ang starting ana. Oh. Oh, dadako. Okay. Oh. Ito ba ulo eh? Ganso. Ini nga barilis matas, 60 kilos ang parcel sa mananagat ani no. Unya pasahero pa jud ang nakakuha ani. Siyempre pag pasahero ka, tinulo jud ang kabahinan nimo ana or inupat, magdepende kung unsay sabot niyo sa kapitan ani. So dili jud ka pwede mo pantay og bahin sa operator kay pasahero ra man ka. Nakapait pa jud ani matas kay dili tantong mahal ang atong barilis karon no, medyo barato jud siya. Mao bitaw nang ang uban dira nagluya. Pero maayo na lang ni matas kay makapalit nagbugas ang pasahero ani no, makauli na siya sa iyang pamilya nga naa sa idonol. Ana man jud ni panagat matas, basta matungnan nga daghang kagkuha unya mahal pa jud, aw jackpot jud na. Ah, mura ra magkaraw bay. Ulo. Sama karon matas nga bag-o lang ni gawas ang isa ka bagyo no, naa na poy nisulod nga bagyo. Unya natungnan nga tuwa ka sa load didto nga kusog ang bagyo didto. Makapanagat ba kag tarong ana? Mao bitaw na matas, basta mo bagyo na gani magpaunahay na naslag pauli diri no, bahalag magkabukol-bukol. Importante safety ang bangka, safety atong kinabuhi. Abi niyo kinsa ang luoy ani katong bag-ong nilawod. Pag abot niya sa lawod ni bagyo kay gikan sa daplin wala sa kaheri nga naay bagyo. Alangan man mag-stay siya didto, muuli jud ka. Mao nang di jud lalim managat matas kay ako mismo nakauban jud ko og panagat sa unang panahon. Pero naaraga imi sa daplin pero ang balod matats taas pa sa lubi. Mauna ko nakasalawod bisag kinsa pa nga santo ang imong tawagon didto kung makulob ka, kulob jud ka. Mao jud ni tinuod nga istorya. Sisiyo. Oh, kakurong tuhod daw. Dito. Kadog gyud mo sa namyo. Kakurong tuhod ba? Ba na ko dinhi babaw. Reza, tagi ra ko niya po sa